DXDC Radyoman Report. Gikumpirma ni Police Major Rosario Aguilar ang hipi sa Talumo Police Station nga usa sa nadakpan sa anti-illegal gambling operation nga giatake sa hypertension atol sa operasyon sa Talumo PNP gilusad sa kilometer 9 Purok 12A Barangay Matina, Pangid, Davao City niadtong adlong Martes alas 9:30 buntag Oktubre 10 nga tuiga. Base sa report gikan sa Talumo Police Station na ilang dinakpan nga nabawian sa kinabuhi mao si Johnny Tuston, usa ka senior citizen o residente sa nasangpit nga lugar. Niadtong tuura matud pa gidala pa sa mga otoridad sa Southern Philippines Medical Center o SPMC apan nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Giandam na sa kapulisan ang kasong paglapas sa Presidential Decree 1602 batok sa usa ka Ichinavaha, Kambari o laing pang usa ka kauban sa suspect nga matud pa naghantak o nga nakuha usab gikan sa ilang posisyon ang duha ka sinsilyo nga gigamit isip ang tugon og pusta nga kwarta nga nagkantidad og 1,960 pesos. Didang duha usab ka dinakpan balog na karon sa Talumo Police Station alang sa tukmang disposisyon. Dugang mensahe ni Police Major Rosario Aguilar. Kasi naman dyan ato Major high blood giatake. No, tawagan ka kagbalik ha. Sige. Sige, Salamat. sir, giatake ito. Idala sa hospital. Pero namatay ito, namatay. Oo daw po. Okay. Kasama mo sa Balitaw Serbisyo Publiko, Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.